Davao City. Life is here. Maayong buntag mga bata. Kumusta naman mo? Nakaila pa ba mo sa akua? Ako di ay si Teacher Bell, ang inyong magtutudlo karon og niadtong miaging simana. Nakainomdom pa ba mo sa atong leksyon niadtong miaging simana? Sige daw, kinsa nakainomdom? Husto! Ang atong leksyon niadtong miaging simana mao ang pag-ihap og sunod-sunod koto 20, pag-ihap og mga butang hangtod na pulo, numero 4 ug 5, ug ang letrang P. Sa pag-ihap og sunod-sunod koto 20, mag-ihap kita dungan sa pagpakpak sa atong mga kamot. Atong ilitok ang mga numero gamit ang sinugbuan ng Binisaya nga pinulungan. Ato kining balik-balikon kada adlaw hangtod mahanas kita sa pag-ihap og sunod-sunod kuto 20. Sama niini: usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sa atong pag-ihap og mga butang hangtod na pulo, magsugod kita sa usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Maayo mga bata, kay nakabalo na kamo mag-ihap og mga butang hangtod na pulo. Karon, asa diri nga hulagway ang numero 4? Kani ba o kani? Husto! Mauni ang numero 4. Unsaon gani pagsulat sa numero 4? Atong isulat sa hangin mga bata. Linya nga patakilid, pahigda, patindog. Linya nga patakilid, pahigda, patindog. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Unsa ganito nga numero? Husto, numero 4. Maayo mga bata. Karon, asa dire nga hulagway ang numero 5? Kani ba o kani? Husto, mauni ang numero 5. Unsaon gani pagsulat sa numero 5? Atong isulat sa hangin mga bata. Linya nga patindog, pakurba, pahigda. Linya nga patindog, pakurba, pahigda. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Unsa ganito nga numero? Husto, numero 5. Maayo mga bata, kay inyo nang nahibaluan og nailhan ang numero nga 4 ug 5. Unsa gani nga letra atong natun-an ni atong miaging simana? Husto, ang letrang P. Ang letrang P kay adunay tingog nga letrang P, letrang P. Kamu daw? Maayo!
Karon nga semana, mauni ang atong tun-an. Pag-ila sa saktong ihap ug pundok sa mga butang. Numero 1. Ang letrang B. Magsugod kita sa pag-ila sa saktong ihap ug pundok sa mga butang. Andam na ba mo? Maayo! Unsa inyong masulti ani nga hulagway? Husto, nagkalain-laing pundok sa mga bulak nga rosas. Sugod sa unang nga kahon. Atong ihapon ang pundok sa mga rosas. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Pila ka mga rosa sa unang kahon, mga bata? Husto, napulo ka rosas. Karon, ato na pod ihapon ang mga rosas sa ikaduha nga kahon. Usa, duha, tulo, upat, lima. Pila ka rosas sa ikaduha nga kahon? Husto, 5 ka rosas. Ato na pod ihapon ang mga rosas sa ikatulo nga kahon. Usa, duha, tulo, upat, lima. Pila ka rosas sa ikatulo nga kahon? Husto, 5 ka rosas. Sa atong paghihap sa mga pundok sa rosas sa ikaduha o ikatulo nga kahon, maulang ba gihapon ang iyang gidaghanon? Kung ato kining itandi sa pundok sa mga rosas sa unang nga kahon, aduna ba'y nakuha o nadungag sa iyang ihap? Husto, maulang gihapon ang gidaghanon sa mga rosas. Wala siya nadungagan ug wala siya nakuhaan. Ug maulang gihapon ang iyang ihap o gidaghanon. Pinaagi sa paghihap sa mga butang ug pagtan-aw sa pagplastar o pundok niini, makabalo kita kung aduna ba'y nakuha o nadungag sa iyang ihap. Sunod na tungtunan ang pag-ila sa numero 1. Kinsa na kailaani nga butang o hulagway? Tama, hulagway sa singsing. Karon, atong ihapon kining mga singsing. Andam na ba mo? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Kamo daw ihap? Maayo! Pila kabuk ang mga singsing? Tama! Unom ka singsing. Sunod, atong tun-an ang pagsulat sa numero 1. Gamito nato ang papel nga adunay linya nga asul, pula, ug asul. Linya nga pakurba, pakurba. Linya nga pakurba, pakurba. Maayo! Unsa gani ni nga numero, mga bata? Husto, numero 1. Usa ba daw? Maayo, mga bata. Sa mga niyaging simana, unsa naman nga mga letra ang atong natun-an? Nakainomdom pa ba mo?
Atong kantahon mga bata. Ang M kay M, ang M kay M, naitingog ang letra ang M kay M. Ang A kay A, ang A kay A, naitingog ang letra ang A kay A. Ang T kay T, ang T kay T, naitingog ang letra ang T kay T. Ang Y kay, ang Y kay, naitingog ang letra ang Y kay. Ang O kay O, ang O kay O, naitingog ang letra ang O kay O. Ang S kay S, ang S kay S, naitingog ang letra ang S kay S. Ang U kay U, ang U kay U, naitingog ang letra ang U kay U. Ang K kay K, ang K kay K, naitingog ang letra ang K kay K. Ang I kay I, ang I kay I, naitingog ang letra ang I kay I. Ang N kay N, ang N kay N, naitingog ang letra ang N kay N. Ang I kay E, ang I kay E, naitingog ang letra ang I kay E. Ang L kay L, ang L kay L, naitingog ang letra ang L kay L. Ang P kay P, ang P kay P, naitingog ang letra ang P kay P. Maayo kay nakainomdom pa mo mga bata. Karon, atong tun-an ay ika-14 nga letra sa atong alpabeto. Ang letrang B. Unsa gani ang ika-14 nga letra sa atong alpabeto? Husto, ang letrang B. Unsa kaha ang tingog niini? Ang B kay B, ang B kay B, naitingog ang letra ang B kay B. Ang B kay B, ang B kay B, naitingog ang letra ang B kay B. Unsa gani ang tingog sa letrang B? Husto, B. Letrang B, B. Kamu daw? Maayo. Karon, atong tunan ang pagsulat sa dako o gamay nga letrang B. Magsugod kita sa dako nga letrang B. Gamit ang papel nga adunay linya nga asul, pula, ug asul. Linya nga patindog, pakurba, pakurba. Linya nga patindog, pakurba, pakurba. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Ato na pod isulat ang gamay nga letrang B. Magsugod kita sa linya nga asul, pula, dayon asul. Linya nga patindog, pakurba. Linya nga patindog, pakurba. Usa, duha. Usa, duha. Unsa ganito nga letra? Tama, gamay nga letrang B. Karon, atong tun-an ang mga ngalan sa butang nga adunay tingog nga B. Unsa kini nga hulagway? Husto, bola, B, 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 bola. Kamu daw? Maayo, ang pulong nga bola
kay nagsugod sa tingog nga B. Unsa kini nga hulagway? Husto. Baso. B, b, b. Baso. Kamo daw? Maayo. Ang pulong nga baso kay nagsugod sa tingog nga B. Unsa kini nga hulagway? Husto. Bag. B, b, b. Bag. Kamo daw? Maayo. Ang pulong nga bag kay nagsugod sa tingog nga B. Unsa kini nga hulagway? Husto. Bayabas. B, b, b. Bayabas. Kamo daw? Maayo. Ang pulong nga bayabas kay nagsugod sa tingog nga B. Unsa kini nga hulagway? Husto. Bangko. B, b, b. Bangko. Kamo daw? Maayo. Ang pulong nga bangko kay nagsugod sa tingog nga B. Ang bola, baso, bag, bayabas, ug bangko mao ang mga pulong o ngalan sa butang nga nagsugod sa letrang B ug adunay tingog nga B. Hinumdumi mga bata, kinahanglan kita makabalo og saktong pag-ihap sa mga butang nga ana makita sa atong palibot. Kinahanglan atong mahibaluan kung atong ipundok ang mga butang aduna bay mausab sa gidaghanon bisan pa og lahi-lahon kini sa pagplastar. Ang pagsulat sa numero 1 kay pakurba. Ang ika-14 nga letra sa atong alpabeto mao ang letrang B ug adunay tingog nga B. Ayaw kalimti atong tubagon ang mga buluhaton alang sa kinaugalingong pagkat-on sa ika-6 nga semana. Magpatabang kita sa atong mga ginikanan o mga kauban sa balay. Sa makausap pa, ako si Teacher Bell. Daghang salamat! Malipayong pagtuon mga bata! Bye!